Oy, may bundag sa tanan no. Nakatadir ko na sa P-Sport. Wala tay habwa tungod kay naglain na pod ang panahon. So atong himuon ni kay wala man tay lingaw, magsuri-suri ta didto. Diri sa sulod sa P-Sport atong tanawon kung unsa mga isda didto. Gusto mo ban? Tara. Lungo. Yun. Ay, isa? Ito yung nakita, mga anak pa lang to. Darang ina no,